Kagahapon adlaw nag-inusara ra jud kog dagkot mga day. Okay, ako kung feel ang moment nga usahay sa atong kinabuhi. Kinahanglan kong atubang gyud ta og kamatuoran nga this is the end of the day. And when it's the end of the day already, you will be alone and lonely. O, kagahapon galanta kumingaw kay minteryo ni Kongsus. Mogod ne atong padulngan tanan. Adunay mga pansyon nga bag-ong pinintalan. Adunay mga pansyon nga bag-ong hininluan. Adunay bag-ong lapida. Adunay po yung mga biniyaan. Adunay mga pansyon nga girihasan, giatupan. Buti pasabot. Pinangga to og may budget ang ilang pamilya. Kay may mang pagkahulma, may mang pagkapurma. Adunay po yung mga lungon nga gipasagdaan. Mga lungon nga gipangbakbak na, kay gipangbalhin na ngadto sa bagong simenteryo. So diha niyo makita nga ang kinabuhi ngun ani ra gyud ay. Malipayon ta sa atong pagtuo. Pero dili day. Mingaw day ang tinuod nga kinabuhi day. Sus ko makapanalamin gyud ko nga sus. Ini katapos sa mga adlaw. Kung dili mo November 1 o November 2 wa gyud ay mo duaw. Naka-reflect ra pod ko nga. Ingon ana sa datong kinabuhi. O daghan pa ta grasya. Daghang mo dool sa atoa. Kung wala na, wa gyud mangumosta panggabaan ta mo. Sa ningon ko, maura gyud di ay ang lubnganan o ang atong kinabuhi nga gipuy-an. Kung adunay panahon, kalandungan, pero kalagmitan, sige tang kalimtan, makalandong lang. Kung adunay kinahanglan, munang modagkot inig November 1, kay nay pangayoon dito sa ganipanaw ng mga apuhan, maura po ng atong kinabuhi ning kalibutan na. Ang mga tao sa palibot, kung adunay kinahanglan, modool. Kung wala, kalimtan ta. Mura bag ka ng sadya kay mo kanong adlaw, pero sulod adlaw inikita nimo kay wa nay kwarta, murag wa na kani exist aning kalibutan na. Unang nindot gyud tong ako experience kagahapon nga nag-inusara ko nga may dagkot sa sementeryo. Kay daghan kong na-realize kagahapong adlaw. Sadya ang kinabuhi kung adunahan pa ka. Mingaw pa sa sementeryo kung wa na kay kwarta. Unang di ta maghinambog mintras buhi pa ta kay ilubong ra gihapon. Maura ang sukura mga day. Wag yun ko nakitaglungon dito nga 3 meters width, 5 meters height. Maura ko tanan 6 feet below the ground dito sa social nga menteryo. Lapidaray makitaan ang atong mga kabtangan, mga alahas o tanang butang nga atong na-acquire sa buhi pata. Wag yun, giapil dito sa lapida, gilubong yun tanan. Munang ang kinabuhi yun alampingan. Munang niingon ko nga, sometimes when we touch and the honesty is too much. Kanta mga day. Kanta mga day. Usahay, nindot God nga maka-learn ta sa art nga gitawag nato mag-inusara. Kay diha ako no sa pag-inusara, matimbang nato ang atong value isip usa ka tawo. Kay di gyud nato matugkad kung kinsa ta basta gipalibutan tag daghang barkada. Mawala ta sa atong realidad nga panan-awon sa kinabuhi. Kay nalinglata sa mga laag-laag, kasadya, kahugyaw, binarkada, o unsa pa nga mga butang nga atong nakita. Pero kung mag-inusara ka, dito nimo matagamtam kung kinsa gayod ang makalandong sa imoha, kabalong mangumusta, kabalong nga mo bisita, miskag wala kay kwarta, kabalong nga mo duaw sa imoha, kung sa panahon nga nagkalisod ka, diha god kung nag-inusara ka, matimbang-timbang gud nimo ang tinuod nga tawo nga magpabilin sa imong kiliran. Sa panahon sa imong panginahanglan mo ng atong magmenteryo na pag inusara ra gyud mo dito day kay makapanglingi-lingi gyud ka unya, medyo makulbaan pog ka no. Kay mulingi ka, sustoy abri nga pansyon kay gipangkuha to mga buko. Paglingi nimo og naiabak ani ron. Di jud ka kadalagan. Usa una pagdalagan nga 4 layers man, magsak-anay mo. Di ba? Makuyawan pog ka. Muna ginaingon nga kinahanglan po day kang makulbaan from time to time para mahibalo kang unsaon pag galam ang imong kaugalingon. Nga dapat di ay atong ayuhon ug ampingan atong kaugalingon kay kuya o matag adlaw sa atong kinabuhi kung magpika tag pinasagad. Tarungan ninyo ha munang dagkot. Dagkot. Ako ra man ako nahibalan. Dili kandila ang gidagkutan. Ang gidagkutan mga lagay sa ilang bana. Musika ba daay nga kana inyong dagkutan? Lagot. Murag sayop nga kandila inyong gidagkutan day. Dili mao. Basta gali adlaw kay sa kalag-kalag, kandila mo'y patindogon. Dili kay gasilibrar ta aning panahon sa mga kalag, kamupod, lahi po inyong ipatindog. Nakita ko sa menteryo, mortong dako, gadate-date mo. O sa pagtuon ninyo da sa menteryo, parke? Lagot ko ninyo ha?
Tuapay nangawat og biko nga halad man to sa namatay. Nganong kinalaman ninyo uli nga wa may labot take out. Nireklamo pa gyud. Nagpost sa Facebook. Kung kinsay nagbilin aning biko, palihog lang, kulang og latik, tabang, kulang maskubado. Pangsakitan ta mong tiyan. Makaguol kaayo mo ha. Tuapoy, bag-uratang ni Dagkot, wa pagali na upos ng kandila, gikuha na. O sa man na inyong negosyo, tarong ako no. Pangkalgon-gon mo sa ako mga apuhan, wa pagali na upos ng kandila, gikuha na. Lagot kay kunyo. Labi sa tanan, dili maghalok-halok anang menteryo. Ngano as menteryo man kung maghalok-halok? Ipasandig pagukas pansyon. Awag magsilos ng gahigda diha. Pasudlon kag apil. Napatay ka. Gitiming god ninyo dito awa-aw kay nga lugar sa menteryo. Nagsandiganay good mo. Mga wala mo'y kaikogs na mahuway na. Gatsula-tsula. Naghalok-halok mo na nakadaot niya mga batanon kay di na mo kabalong mo lugar. Di apoy mga babae nga musugot ra pug asahalkan. Bahalag bago pang gilubong hala dito gud mo higda gyud sus ko ambot lamang ninyo mga day. Karon nga inyong mga kinabuhi. Ug ako po'y halkag lalaki. Di po ko ganahan nga mag-alugnan ko og lapid ha. Why? Magsandig ka unya paglantaw dito. May happy Valentine's ang nakabutang in loving memory. May bulak pa. Mga panulay mo day ha. Tarong nga sa ninyo day. Ayaw sa magpasagag sandig diha kay intawon og naay bukog dihas minatay. Ikaw may matugsukan mamabdos lagi ka kalag mo'y sulod. Ay nako mga day. Tarong nga mga desisyon sa kinabuhi kay na laytan ko yung mga palopyan chu. Higda kag pansyon, mga walay respeto. Gitiming pa ninyong ato mo mag-date-date anang pansyon nga nay naghalad og biko, balanghoy, amuti, tuapay macarons, gibinlan pag ustalitrong ako. Kasosyal sad ninyo no? Inyo yung gigrab ang opportunity nga hinuan kay libre man po. Why not? Bright po ito nga manag-uyab mga day. Utukan sad. Kaysa makagasto pa sila gasto-gasto. Insakto ra po na itong ila. I salute you. Insakto ito inyong gibuha. Dito mo sementeryo nag-date-date. May pwesto na. Wala pa'y bayad. Mingaw pa, may libre pang snack. Sakto ra di ay, padayon ra mo day. Bright mo tong lalaki no, hungitanay pagbiko. Sus, hilas kay sa ngatan. Magyod, intawan mo kalga. Pero hindi tong ilang date no. Bright mo tong lakiha kay ngano. May pwesto na. May snack pa. Wa pa'y makadisturbo. Kay ang gapalibot, patay na. Pagkahuman, very romantic. Di ba, mato kag restaurant, kung magpa-set up kag table, butangan man kag usa ka kandila. Dito dili, pulo ka kandila. Kung ato ka sa restaurant, pinatindog ang kandila. Dito, pinahigda ang kandila. Munang saludo ko atong lakiha. Bright siya nga pagka-boyfriend. Romantic ang ilang celebration. Wa pa kagasto. Igo rang nakabenepisyo. Pretty bright.